Hi! Hi, Hi, guys. everyone. Hi, guys. Hi sa lahat. Hi, Intro Boys. Sa bago pa lang sa aming channel, please subscribe my YouTube channel. Wow! Phone kwan, sa na tawagan eh. Pinakagahing bata. Then please subscribe my YouTube channel, like and share, comment below and press the bell button and thank you so much. Magkaroon, guys, na may challenge karon mag kuan mi, English challenge. English challenge mi karon. Bayad ha? Mutana kung niyag Bisaya nya unsay English ani. Nya nay premium, mobayad sa piso-piso. Bayad ha? Bantay bitaw di ka mo bayad piso. Ano, piso diri daghan. Daghan basta oh. Okay, unsa may English sa sekreto? Secret. Unsa unsa? Secret. Ano, iso secret? Ang sama dali be? Hindi ko kabalo kay secret ngano secret man na English ang sekreto. Secret. Unsa secret? Basta secret dali. Unsa? Bayad. Tarong ba unsa English sa sekreto? Secret. Oh, secret. Secret ay. Ang sama di ay? Secret. Okay, ko kabalo galing. Mutana ko na. Secret noon. Awa, away na kabao. Oh, wala na kabalo. Wa sa cancel sa secret. Unsa English sa sekreto, guys? Oh, sige. Next question. Unsa may English sa kwan? Plato. Wako kabao. Tarong ba? Wako kabao. Wa ka. Mana minus ta ka na ikaw na yung bayad Ang na. sama di kuan plato? Plates. Plate. Ug isa, ug daghan, plates. Ay! Ge next. Unsa may English sa kanding? I got 1 point. Good. Hi, goat. Sheep, manggod. Sheep, sheep. Goat. Uy, sheep. Uy, English sa kanding. Uy, sheep, manggod. Pataka man ka. Barko na chip. Sheep ba? Sleep. Sheep. Guys, di ba good man siya, guys, no? Sheep. Uy. Dili lagi. Good. Goat. Unsay goat? Pataka man ka. Ay, pataka. La, goat. Pataka man ka goat. Oy. Guys, Sheep, manggod. Ganun pa. Sheep. Oy, good. Sheep lagi. Good lagi. Sheep. Oh, sige, mutana ta nila, Nataw guys. na. Unsay English sa kuan guys? Sa kanding. Guys, tignan mo i-answer, guys. I-comment ta. Sheep kuno, guys. Di ba ja? Good rin. Oh, good sheep ako. Pataka Kaya di na ta maglaysa na Okay, next. okay. Next question. Huli mo ka. Unsa may English sa kuan sa kamunggay? Unsa English kamunggay? Dahon sa kamugay. Kanang dahon. Leave kay dahon man. Ah, Leave. I believe in mga I believe in lagon. Bawon sa wa. Wala Pass. ka balo, pass. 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 Unsa may English sa suga? Light. Oh, Light, light. Piso, Oh, piso. piso. Ta, piso. Wow. Cinco man ni, cinco man ni, oh, cinco. Oh, Okay. kita sa dito ko, cinco. Oh, cinco, guys, oh, cinco. Cinco ang premyo. Wow. Ka, pisuhan ko nimo. Unsa may English sa lata? Bow, bow, bow. Pass, Ah, balo, pass, pass. Pass. Unsa may English sa langgam? Bird. Wa pa kay kuno. Bird ka rin. Tanang lang kay Birdman. Guys, bird. Bird. Wala pa ko unsa may English sa tukmo. Bird. Naman langgam na. I got 2 points. Ah, 2 point. 2 point na. Takbo ba? Takbo. Next, English, next. English. Ah, unsa may English anang kuan kanang mulupad, kanang mulupad ug layo. Unsa man ang ako kasi? Mulupad ug layo. Pagtarong ba? Kaya itom, itom na siya itom. Banog. Banog. Unsa English sa banog? Banog. Owl, owl. Owl na Uy, siya. lahi ng owl. Banog. Uy. Agay, agay. Ay, si panumbag lang. Next song ka na. Oh, Oh, next, next. Next, next. Wa Magtarong katagna, ba? ah, wa katagna. Pagtarong. Unsa may kuan? English anang kuan? Anang sanay? Sa English sa lans kuan, mansanitas. Mansanitas kanang gamay nga bunga nga kuan lingin, mansanitas. Unsa may English sa Pass, mansanitas? pass. Ah, wa kabalo. Unsa may English sa Kutsara ug daghan. Unsay English sa kutsara ug daghan? Spoons. Spoons. I got 3 2 points. Points pa. Tre, 2 ginza, points pa. ang bird. Wala to ilabot ang Yeah, bird. da, Wa da. mo ko nag-ingon nga 3 point. kuan. Dali mo kay bird good. Unsa may English sa kuan, sa kuan? Tiger ba say tiger. Lion. Tiger, lion. Oh no. Patay. Yung tamdi ay. Tiger, lion. Lion daw ang English sa kuan, tiger. Yung sama di, yung saman. Tiger gani, gistorya na nako. Malipungan madika. Limbungan. Gisab-sab. Unsa may kuan? Unsa may English sa nang motor nga wa na ni dagan? Tapos din na English. Wa ma. Pagtarong yung birds ba? Ah, sige, dad. Unsa may English anang kuan ka kanang gibasted ka? Naabali nga. Ay, ano ba, day? Unsa may English kanang gibiyaan? Leave. Yay. Unsa nga leave? Nagkan mo klaseng leave. Spelling sa leave. Spelling taga dos a singko ka spelling kag leave. Yes. Sige. Kana tanan. Oh, kaning singko. L. L. E. E. E nga apple. Apple. B. B. B nga ngana. B sa B nga ana. B nga Ana, oh. Sa B nga pag Valencia. Ja. Oh. Sunod E nga eagle. Oh. I try. Di oy, di oy. Leave, leave ba na kanang nagtanaw kag talida ba kanang kuan? Diya, diya. LIBE magod pataka ba kani? Pataka ba sa, oh, wa pa wa pa. Da birds. Wala oy, dili oy, piso pa, piso, piso pa, tres na ka, tres. Tres na ka, tres. Tres na ka, tres na ka. Limbungan ka. Tres, tres na ka. Hapit na, Limbungan gamay na ka. lang. Gamay na lang. Duha na lang ka Limbungan, question. guys. Ano? Unsa may English anang kuan? Balas. Unsa English sa balas? Bunbon. Ba, bunbon. Unsa bunbon? Taka ang ka bunbon. Ah, Balas gyapon, balas. Balas, taka mga Bisaya ng balas. Unsa may English anang kuan? Gibiyaan kasi mong uyab. Your love is live. Oh, yes. Your love is live. Tarong ba, pagtarong ba? Gigabaan ka. Patay. Pagtarong ba? Ah, sige, magtarong na. Tarong Magtarong. puta na. Tarong mo tana. English anong Ang timos, kanang timos. Unsa English sa timos? Ako ka mo, pass. Pass. Unsay English anang kanang baki nga buburot? Frog. Kanang baki nga muburot? Frog na. Uy, frog, patakam ka frog. Kanang baki nga muburot. Frog lagi na, frog. Frog, I got 4 point. Lulo paka. Frog means big. Frog will big. Or frog. Baki man, baki nga Last man niburot one. man, baki nga niburot man. Frog na. Oh, sige, frog. Unsa man? Ay, unsa man ay balaan. Unsa English sa simbahan? Patay ka diha. Eh, spelling na tayo, spelling. Sa simbahan. Oh, spelling. Pangan sa simbahan or Spelling. simbahan agad pangan. English sa simbahan, spelling. I-spelling bird. Oh, unsa, oh, sige. Dos na tanan ug makabalo ka sa English ug sa spelling, imuha na ning singko na ha. Wa na pangan ra. English kay sa simbahan, dili pangalan. Simbahan. English. Oh no. Oh no. English sa simbahan ba? Imo na ning singko na. Yata ginoon eh. Oh no. Ay, English ra. Oh, English sa simbahan niya. Makabalo pa ka sa spelling. Imo na ning singko. Yatag na nako ni karon lagi dayon. Wa na spelling kay Galisod pa mga tas pangan kay na mga tas mo kung tanong spelling. Ah, sige sige, wala spelling. Kwatro na yun, wala spelling, kwatro na. Hani ka ba? Tres. Ah, Sige. buhay kalaro mo to na ah. Sige, sige na. Unsa may English anang buntis be? Buntis. Simbahan pa maka. Oh, sige simbahan gani. Church. Oh, church. Oh, Ay, kwatro na. Unsa may English sa buntis? Hi. Church spelling makaapod. Spelling, oh, spelling sa church. S C Itugan dito, ituol dito sa spelling. SCHUR H. Ah, wrong. Wala ka kabalo spelling. 4. Unsa may English sa buntis? Buntis nga iro. Pass. Ha? Pass. Wala. Pastilan yung paspas eh. Ahos. Murag ka ba ko ana? Gingay nang ay gahapon. Ah, kalimot ko, pass. Pass. Unsa may English sa luya? Luya. Hallelujah. Pass, pass. Ah, pass. Unsa may English sa Bombay? Kalimot ko, pass, pass. Pass. Dagan na, dagan ang pangutana eh. Di matubag. Unsa may English sa nang haligi? No, pag English ko kalagi pagtarong ba. Ah, English anang gipader ba kanang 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 unsa English anang kanang kuan? Kanang ano kanang gitap-tap sa gikuan sa haligi? Pass, pass. Pass, wa kabalo. Amin to. Saminto. O unsa may English sa saminto? Wow! Ah, wag yapon. Wag yapoy chance di gyud ni makuha nimo 5. Ah, unsa may English anang unsa English sa bato? Bato. Ay, ako na dyan ang singko. Unsa man? Stone. Ah, I try too hard in the end. Tune. Sige na. Ay, dami dami. 5, 4, 3, 2, 1. A few minutes later. Hi guys, bago pa minuman sa among kuan, English challenge nga mutag na tagna. Then nakadaog siya 5, 5 ni buday. Daris bulsa na, ayaw na. Ah, ipakita sa uban daw. Ah, ayaw uyog uyog kay mauyog na atong kuan sama sa paghigugma ka nang mga ba. Sa imong kuan nakay uyab ba. Uyog. Oh, goy, way uyab. Uyog, magli ako kasing-kasing nagibiyaan ko sa akong uyab. Ala, kaluoy. Guys, bago pa minuman sa among challenge guys. So, we will muli nami sa balay nga magdungag nami kay gipangita nami sa among kuan nga nami karon sa batuhan nagkuan mi naglaglaag ra sad mi diri na pud mi challenge. Then gusto mo diyan maga-challenge ako nga mag-English na siya, permyuhan na ako sa kuan tag piso nya sunod na pud si Mana mag-English na pud mi.